Ipatawag sa Duli 7 ang mga maestra sa usa ka pribadong tunghaan sa Lapu-Lapu City. Lakip ng tag-iya niini, subay sa reklamo nga kanunayng malangan ang ilang suholan. Siluan Mirondina sa report. Karong Lunes, Marso 25 sa alas 10:30 sa buntag, gitakda ang conference tali sa mga magtutudlo sa usa ka pribadong tunghaan sa poblasyon Lapu-Lapu City ug sa tag-iya niini. Kini ang gipahibaw ni Marites Mercado, pangu sa Labor and Employment Office Tri-City sa Doli 7, human madawat sa Single Entry Approach Desk Officer ang request for assistance nga giduso sa mga magtutudlo niadtong Lunes. Ang single entry approach usa ka conciliation mediation aron makakabot og kasabutan. If ever dili sila masitog, no? So pwede na to makandak ang inspection kung napay employer-employee relationship, no, based sa ilahang pagsabot-sabot unya. Ubos sa lagda, gikinahanglang masettle ang reklamo sulod sa 30 ka adlaw. Apan kun ugaling mismong sa conference karong Lunes, dili mo tunga ang tag-iya sa eskwelahan? If ever di mo tunga sa March 25, ma'am, so depende na sa requesting party, ma'am, pwede sila mag-request for inspection dayon. Lakip usab sa tukion sa naasoing conciliation mediation karong Lunes ang reklamo sa mga magtutudlo nga wa sila mahatagi sa 13th month pay sa tuig 2023 ug sa paghatag kanila sa ubos sa minimum nga suholan. 468 pesos na ang minimum wage nga gipatuman karon sa Metro Cebu. Apan 435 pesos lang matud pa ang suholan sa naasoy mga magtutudlo. From the start of the effectivity of the wage order, katong sa 468 na, ma'am, so amo itong ipakompute kan pila gyud ilahang ang bayaran. So dapat bayaran na gyud. Duha ka higayon nga giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa tag-iya sa tunghaan, apan wa kini makigatubang kanamo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.